What's up everyone? Yesterday's ganap, mumataog sayo o mo-travel og medyo layo-layo para sa activity for today. Og dili gyud na kalimtan ang paghapit sa akong amigong ninyo para sa pagdaig, pagpasalamat ug pagpangayo og protection and guidance for today. Nya wala lang kayo nagdugay kay malate na ta padung sa atong activity. So this time, first activity in the morning mao ang culminating sa 2025 Sports Fest. Ug adunay short program para sa paghatag sa mga awards and rewards sa mga bata nga nakadaog sa dula. Aduna say mga pipila ka mga parents nga nikuyog namo dinhi sulod sa gym aron pagtabang pag-assist sa mga bata nga naa dinhi labi na kadtong mga gagmay. Unya wala mi kaayo naglangan ibalik mi sa opisina kay nanasad mi activity for the afternoon. Activity nga para sa mga ginikanan since we are celebrating the International Women's Month. And ang among mga social workers nihatag og mubo nga inputs kabahin sa mga balaod ug palisiya nga magprotekta sa mga kababayen-an. And pag humani ana, dunay gamay nga kasadya, so gitawag namo og kasadya ang paghimo sa Zumba. So perting lingawa aning mga ginikanan labi na ang mga mama. So nalingaw kaayo labi na daghan mi di aning dapita makagana gyud sa pagsayaw. Salamat kayo sa pag-anhi mga ginikanan, hinaot nakat-on og nalingaw ta. Daghang salamat.